Pastor Sam. Salamat sa Ginoo ga dalaygon gyud ang Ginoo. Higala ko og mga igsoon. So karon higala ko igsoon, salamat ug good morning sa taga gitawag siya og Kibwa. Tanan nga namati si Kibwa. Good morning kanyang tanan Pastor Jisram. Uban sa iyang mga sakop diha sa church ngayong gihandol. Good morning kanyang tanan diha Pastor Jisram. Good morning, usab kang Pastor. Oga, ingon usab sa tanan nga pamati sa gitawag siya oga higala ko og maigsoon sa ihang mga kasakupan diha sa gitawag sa kawayan sayawan in Pasugong. Good morning kanyang tanan diha Pastor Proden Dante uban sakop sa imong panimalay og tanan mga Kristiyano imong gihandol. Good morning kanyang tanan. Good morning usab sa taga Patulangan. Tanan namati diha sa Patulangan. Good morning kanyang tanan. Og ingon mo sab ila ni Brad Bobby Halasan. Good morning kanimo diha Brad. Uban siyang kapikas sa kinabuhi Sister Jeneline og ingon sab silang bungas pagbinalay. Good morning kaninyong tanan diha Brad Bobby. Good morning usab sa atong magigsoon nagkagalaan mati diha sa gitawag siya og Sumilaw. Tanan mati Sumilaw. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diha sa Sumilaw Fundamental Baptist Church. Good morning. Uban siya alagad sa Ginoo diha madasigon malipayan kig-uban kaninyo Pastor Rooney Gumban diha sa Sumilaw Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Good morning kang Sister Aning Miranda. O uban sab sa iyahang ginikanan nga si Sister Miling Dumya. Good morning kaninyong tanan. Igala kong mingson, no? Salamat sa Ginoo gadalaygon gyud ang Ginoo. Good morning usab sa taga Kisulon. Tanan mati des Kisulon. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon des Kisulon. Uban silang pastor. Good morning usab diya sa San Vicente, tanan mati pa San Vicente. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diya sa San Vicente. Jasper Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Higala kong maigsoon. Good morning sa taga Maluko, tanan mati sa Maluko. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diya sa Pilosef Fundamental Baptist Church. Good morning. Uban sa alagad sa Ginoo diya Pastor Jipuni Compuesto. Good morning sa Pastor Erning Taburno uban sa iyang mga kauban sa iyang panimalay. Good morning kaninyong tanan sa mga Taburnos family diha sa Maluko. Good morning usab sa Pastor Jula diha sa Jaire Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Good morning detod kang Bradan Garcia uban sa iyang kapikas kinabuhi ug sa iyang mga kabataan ug sa iyang gitawag siya og mama og ugangan. Good morning kaninyong tanan diha Bradan. Good morning usab sa atong magigsoon kay galaan na mati diha sa gitawag siya Dalirig. Tanan mati sa Dalirig. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diha sa Dalirig Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan uban ka Pastor Cyrus Kahuan, Ma'am Kahuan, no? O ingon mo sab good morning ang Ma'am Gili Carlos. Good morning sa tanan nga na diha, no? Salamat sa Ginoo dalaygon gyud ni Ginoo. Good morning usab sa gitawag siya og ilang mga Siyas family. Oh, no, yung Pukas family, Salvador's family og uban pa, no, diha. So good morning. Good morning usab diha sa Sigsag og sa Mangima katuringon pader nindot kay imong programa. Good morning kaninyong tanan. Higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon o God dalaygon gyud ang Ginoo, no? Okay. Good morning sa atong magsunag kagalaan na mati diha sa Lingion, tanan mati sa Lingion. Good morning kay tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diha sa Ebenezer Fundamental Baptist Church sa Lingion. Good morning kay tanan. Uban sa yung alagad sa Ginoo diha, madasigon malipayon bisan luyo sa pangidaron. Padayon nga ni dot alang sa pagpangalagad sa Ginoo. Reverend Tinoy Unahon. Good morning kanimo diha Reverend, no?
Uban usab sa iyang mga kauban sa pagbuhat sa bulaton si Ginoo niya, Pastor Jason, badya kapikas kinabuhi, Pastor Dennis Tanaman, uban kang Ma'am Laila, o tanan, no? Di na lang kung isa mga workers diya, daghanang workers diya sa Ebenezer. Good morning kanyang tanan. Good morning sa mga Lumpons family, sa Banas family, Dangops family, o Unahons family. Good morning kanyang tanan. Good morning kang Brad Ili Unahon, uban kang Atilan, good morning. Good morning usab kang Kapitan Bambi. Good morning, no? Good morning usab kang Kagawad Larry Unahon. Good morning kanyang tanan diya Kagawad. Salamat sa Ginoo dalay yun ang Ginoo, no? Good morning usab sa taga Manolo. Tanan naman sa Manolo. Good morning kang tanan. Labi na sa mga Kristiyano sa Manolo. Rose of Sharon for the Fundamental Baptist Church. Good morning kanin yung tanan. Higala ko og mga igsoon. Uban siya alagad sa Ginoo niya. Madasigon malipayan nagig-uban kaniyo Pastor Mike Unahon o Ma'am Susie. Good morning kaninyong tanan. Higala ko mga igsoon sa kahanginan na namati karon, no? Good morning usab sa atong mga igsoon kay galaan namati dire sa gitawag siya og San Miguel. Tanan namati San Miguel. Good morning kaninyong tanan, no? Ilan na lang Remy Makamay. Ilan ni Sister Mapol Ukap, uban siya mga ginikanan. O Brad Boy Galinsuga, uban ka Sister Minerva, uban silang mga kabataan. Good morning. Good morning usab kang Kagawad Pingol. O good morning usab kang sa mga Ulays family. Diya sa Pisitso, good morning kanyo diya ma'am, no? Good morning usab kang Kagawad Namok, good morning. Okay, ngumsab, uban siyang mga ginikanan, Tatay Tino Namok, Nanay Saling Namok. Good morning kanyang tanan. Good morning kang Nanay Karing Daigdigan. Good morning, Nay. Uban sa mong mga kabataan, Sister Joy. Uban sa siya kapikas kinabuhi, Brad Julius. Ingumsab silang bungas pagminalay. Good morning kanyang tanan diya. Good morning kang Sister Grace. Uban usab kang Brad Ziri, uban sa silang bungas pag minalay nga si ngalan na ni Kian og si Maymay, no? O belated happy birthday Sister Grace. Nag-birthday siya tong Martes. Salamat sa Ginoo, no? Gilugayan sa Ginoo yang kinabuhi. So belated happy birthday dahil tuod kang gitawag siya og Jum-jum nga pinalas. Uban usab adto din toong 25 nag-birthday siya atong Huwebes. Belated happy birthday, no? Belated birthday siya. Ma'am Lani Baa. Good morning kaninyong tanan diya, no? O happy birthday Ma'am Lani. Then good morning kang yung Papa Brad Oscar kay pugno kay pagani dinhi kay init aw kan gitawag si tugno kay gigamotora. Good morning kang Brad Oscar ba o kang Sister gitawag siya og Sister Jelbit ba. Good morning, no? Well, good morning dito kang Ma'am Gina, anak ni Nanay Karing, uban usab sa iyang kapikas ginabi Brad Archie og ingum usab silang bungas pagminalay nga si EJ og si Kian. Good morning usab kang gitawag siya og ila Sister Joanne, uban usab kang Brad Juni, uban sa silang bungas pagminahalay. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning kang Sister Mi, uban usab kang Brad Jerry, uban usab kang Bonbon. Good morning kaninyong tanan. Sa mga Balilis family, la Sister Ida Balili, Brad Roger Balili. Good morning kaninyong tanan dia Brad Roger. Okay, so karon sa di pa kita mo padayon, mag-greetings ta diha sa gitawag siya og naminaw sa monitor sa Facebook og ingon mo sa ang nasa YouTube, no? At minaw sa ta sa mensahe sa awit atong sabayan mo mino sa atong oras nga magamit, no? Sa greetings. Sabayan nato sa mensahe sa awit. There is no problem too big God cannot solve it. Okay, good morning kang There is no Chanlen.
tend to talk. God Chanlen There is no Yuk Yakunas. Kung yung account din Pastor Limbag, ako di ay pa-shout out. Good morning kang Chanlen Yakunas. Salamat sa pag monitor karon. Good morning usab kang sister. Gitawag siya sister Maris dahil sa quiet. Salamat kay Sister Maris, no? O dalay good ang Ginoo. Dong. Okay, no? Salamat, Ginoo. So alas 12:06 sa ilang Sister Maris diya sa Damis Kuwait. Mayong gabi pastor, kay gabi pa man sa ila, no? Salamat gid na Sister Maris o dalay yun ang Ginoo, no? So, good morning usab sa tanan nga monitor diya sa Facebook yapon padawong diya sa Taguluan nila ni Dodong Rolando Ilig. Uban usab kang sa kapikas gagawin Chi o sa iyang ilang bukas pagminalay nga siyan o si Shay, no? Good morning kang Brad Ray Sobra din o ba siya kapikas kaya po Brad kapikas kaya po ni Brad Ray si Sister Susan, no? O sa iyang sangay si Susan uban kang Junior uban silang bungas pagminalay nga si gitawag si Kring Kring, si Kim o si Longlong. Good morning kanyo din, no? Salamat sa Ginoo kadalay gyud Ginoo. So ubat pa nga nagamonitor katong nagingon ang galing mo pastor. Salamat sa Ginoo niya na, no? Sa Amahan PH ang iyang call sign ang gitawag siya Facebook account. So good morning kanimo dia brad. Oga sa Taguluan business. Bitaw. Mora mo ko'y gidala din, no? So good morning kanyang tanan diyan. Salamat sa Ginoo. Tanan nga nagmonitor sa gitawag siya ga Facebook o bisan man sa YouTube. Good morning kanyang. Sa mga Ricardo's family, good morning kanyang tanan, no? O salamat sa Ginoo dalay gyud ang Ginoo. So dagan pa nga nagmonitor sa gitawag siya Facebook. Ikuan lang ninyo karon kay kung di na tumapas og greetings makita na to diya sa Facebook ato na i-greetings sa sunod nga panahon, no? So higala og mga igsoon padayon tanong ato ta sa paibalo nga karong Marso 27 last nga Sabado kung di ko masayop mo na last nga Sabado sa Marso ato na unta nga gitawag siya og NGT Fellowship para sa North Gospel Team. Pero wala tay kon sa atong sitwasyon karon. So padayon tagihapon nga gihangyo nga padayon sa pagpaluyo sa buluhaton sa Ginoo. Ato gihatag nga atong mga pledges gikan sa General Fund, mission o radio program. Kaya bisan taliwala sa pandemic ang mga bulato sa Ginoo, glory to God giniana, no? Glory to God. Nagapadayon sa gitawag siya glihok ang bulaton sa Ginoo. Salamat sa Ginoo gadalay gyud Ginoo. So mga sakop sa North Gospel Team, gangyo gyud kamo alang sa kita alang sa pagpaluyo sa bulaton sa Ginoo nga atong kausahan sa North Gospel Team. Sa mga limen, giawag sa atong presidente, Brad Eden, nga ang mga limen, bisan wala tetigo, magkuha gyapon ta gitawag siya registration nga tag 50. No? Kaya ron dunay pundo ang atong lihok gyapon ang atong buluhatos Ginoo, no? Padayon gyapon sa taliwala nining pandemic. O tag 50 mga limen kada diha sa atong church kada isa, no? So nga to sang pledge din ato limtan aron dunay gitawag siya pundo ang atong
Women Organization. So mo na mga higala ko og mga igsoon ang mga pahibalo, no? So salamat sa Ginoo ga dalaygon gyud ang Ginoo, no? Hinaot nga ang Ginoo gyud padayon magpanalangin og mag-amping kanatong tanan. Salamat giampingan man kita sa Ginoo taliwala nining panahon sa pandemic. Og higala ko og mga igsoon, padayon na ta ngadto sa pag-irog sa unahan alang sa pulong sa Dios. No? Good morning kang Ma'am Ellen. Og salamat sa Ginoo og dalaygon gyud Ginoo. So, higala og mga igsoon, ablihan nato ang atong mga Biblia dinhi sa Ephesians chapter 5 verse 25. No? Then, ingon sa pulong sa Dios, atong pagbasahon, kamong mga bana, higugmaan ninyo pag-ayo ang inyong asawa, sama nga si Kristo na higugma sa iglesia, o mitugyan sa iyang kaugalingon, alang kaniya, aron iyang balaanon, siya, og sa mahinluan na siya pinaagi sa paghugas, niya sa tubig pinaagi sa pulong aron nga ang sa iyang atubangan ang iglesia halad diha sa iyang katahom sa walay buling og kunot sa bisan unsa nga sama niini aron siya mahimong balaan og dili masaway. Sa ingon ni usab niini ang mga bana kinahanglan mahigugma sa ilang kaugalingong asawa. Ingon sa ilang kaugalingong lawas. Ang nahigugma sa iyang asawa, nahigugma usab sa iyang kaugalingon. Kay wala gayoy tao nga nagdumot sa iyang kaugalingong lawas. Kundili, nagpakaon hinoon niini o nag-amuma niini sama sa gibuhat ni Kristo alang sa iglesia. Kay mga bahin man kita sa iyang lawas. Tungod niini, maong hinungdan, ang lalaki mo biya sa iyang amahan o ginahan o usa siya sa usa makighiusad siya sa iyang asawa og silang duruha mahimong usa ka unod. Kini usa ka dakong misteryo apan ako nagsulti mahitungod kang Kristo og sa iglesia. Hinuon alang sa matag usa ka lalaki diha kaninyo kinahanglan mahigugma gayod sa iyahang asawa sama sa iyang kaugalingon og ang asawa kinahanglan mutahod sa iyahang bana. Ephesians chapter 5 verse 25 padulong ni sa gitawag siya og higala ko migson 32, no? That's Ephesians 6:1. Kamong mga anak, kinahanglan magsinugtanon kamo sa inyong mga ginikanan diha sa Ginoo kay kini maoy matarong. Dayon sa atras ta sa sige tawag siya Ephesians chapter 5 verse 22. Kamong mga asawa, kinahanglan nga magpasakop kamo sa inyong masinugtanon sa inyong kaugalingong bana sama ngadto sa Ginoo. Og mao kana higala ko migsoon dahil sa 23 kay ang bana maoy ulo sa asawa
Sama usab nga si Kristo mao'y ulo sa iglesia. Siya mao ang manluluwas sa lawas. Ang Ginoo magpanalangin, siya ang pulong mag-pray sa ta. Dalay ko ng labing gamhana ng mga Diyos, Ginoo nga nasa langit. Dalay ko gid ikaw, Ginoo, niningtak na sa kabuntagon. Nga din sa pagkausapa, magkapamalandong nasab kami sa imong pulong. Palihog gamita ang imong ubos nga ulipon sa pagsaysay sa imong pulong ug palihog ihatag ang pinasahi nga kaalam, kapatid sa pagbatbat sa imong pulong. Aron imong pulong mangitag luna sa kaniukan sa matag usan namo kasing-kasing. Pinaagi sa imong pulong ginamit ang imong ubos nga ulipon kami nga nagapaminaw, magbalasigon, magbalipayon sa pagpangalagad. Diha kanimo Ginoo. Ug ikaw magapanalangin sa mga naminaw Ginoo, bisan man sa naminaw nga wala pay kasiguruhan. Ikaw magapaday panalangin, magatandog sa kasing-kasing. Nga sa ingon niya na, pinaagi sa imong pulong, ginamit imong ubos nga ulipon, makasiguro siya sa kasiguruhan nga may mong mitras niya pa ni kalibutan na langit siya paingon. Iyang nasiguro na Ginoo. Ikaw gyud magapanalangin Ginoo sa imong pulong nga mulanog sa kahanginan karon aron di mo sayang mo balik sa imong presensya. Kung naugaling Ginoo adunay nagabalatian karon nga nagapaminaw, ikaw magahikap sa imong gamanan kamot sa silang lawas adunay balatian. Ayo palihog pinaagi sa imong gahom ug pinaagi sa imong tabang. Kung naugaling usab Ginoo adunay pamati nga nagbugatan sa problema suliran sa kinabuhi. Ikaw Ginoo padayon nga tabang kanila o magatangtang sa ilang mga suliran. Sa amo pagpadayon karon ikaw magapanalangin ka na makiguban ka namo. Gitugyan giapo silbatan dia lamang kanim Ginoo tiglaman sa Kristo nga among luwas. Amen. Higala ko og mga igsoon, padayon kita sa pagpamalandong niining gitawag siya ga atong gitaytulan og Hearts Day. No, kay nagsugod man ini atong pamalandong nato ini atong Pebrero 14. Ang gitawag siya Valentine's Day, no? Sa bulang pamalandongon ang Valentine's Day, ang duha ka binuhat diha nga naghinigugmaay, naghikog, no? So dili mayo. So nga atong gi pamalandungan, wala nato gipahaom dito, kundi lagi gipahaom nato sa author sa gugma nga mao ang Dios. Ingon sa heart of the Bible, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Ato nang gi-recite itong miyagi. And then sa Romans 5:8, ato gyapon yung recite, kay ang Dios nagpasundayag sa labihang gugma niya nga ni kanato, nga samtang makasala pa kita sa Kristo nagpakamatay alang kanato. Romans 5:8, no? Ang heart of the Bible, John 3:16. Sumo na ingon na pulo si Ginoo kay gihigugma gayud sa Dios pag-ayo ang kalibutan. Mao nga gihatag niya yang bugtong anak aron tanang mutuo kaniya dili malaglag kun dili makaangkon hinuon sa kinabuhing walay katapusan. So ato nga gikuan ang gitawag sa Hearts Day kay karon nga bulan padayon ta og pamalandong niini kay mao man ang bulan nga diin ga sa ulog kita sa gugma. Og ang utor sa gugma dili tong mga gitawag siya ga Ringalan na si Romeo ug Juliet, dili. Ang utor mao si Jesus Christ. Kaya kung pag ipasundaya, gayang gugma nga ni kanato, nga samtang makasala pa kita, si Kristo nagpagkamatay, alang kanato. Ang God the Father, siya ang nagpadala siyang bugtong anak. Tungod sa labihang gugma niya nga ni kanato. No? So tungod ni ini, siya man ang utor sa gugma, muna igala kong magsoon nga, kita usap nga tao nahigugma. No? Sumala sa atong pamalandungan ang babae ug lalaki magkasiliplatay tungod sa gugma. Unya sa diha nga ang babae gugmahan kay usab sa lalaki, unya ang lalaki sa mao gyapon pero di lang kaingon, no? Maingon ang babae nga nanaman tay tando pero wa may hangyo. So igala og mga igsoon, sa diyan na nga nagkasinabot na ang duha ka kasing-kasing. Ha? Kaya nagminahalay man. Muna nga itong ipamalandungan atong una, igala kong migsoon nga ang stage niya na prinsipe o prinsesa.
Nga kung atong tanawon, atong isgutan, atong una, ang prinsipyo o prinsesa, kung di nimo makita sa isa kadlaw, mura na isa ka semana. Ate para pres, kung isa ka bulan di nimo makita, mura na isa ka tuig. Muna isa sa istorya nga, mapunggan pang baha, nungka ang gugma. Kay kung punggan gyud sa mamag papa kay dili pabisita kay gabi delikado kayo kay mooy ting lakaw sa mga tao nga naglaraw og dautan, basig maamong uni ang iyang anak. Muambak yun og bintana, kay gusto yun nga makikita sa iyang hinigugma. Maunang gugma, grabe ka urus-urus. Kaya nga naman, kaya ang state sigala komisyon, di ta matingala kay prinsipi o prinsesa man. Pero ikaminyo na kay ang magminahalay, magkasabot magina, magminyo ay magina, o magminyo, higala komisyon, take note, higala, mauna ng nanay bana o asawa. Dini sa atong ipamalandungan, o atong ginabasa, nga ang bana kinanglan may gugma pag-ayaw sa iyang asawa. Ingon nga si Kristo na igugma sa iyang pagkasuunon nga mao ang iglesia. Maghisgot kitang iglesia, igala kuminson, mga tao nga gikuha sa yanang sasala, ginluan sa Ginoo siyang hamili nga dugo, na hinluan tungod sa pagtuo. Gilain, munang yung tawag, called out, iglesia. Mambot po sabot, called out, gikuha, gihawas, gikan diha sa yanang sasala kay naa kita sa kasalanan ni gala kumigson kay nakasunod kita sa sala nga panulundon gikan kag adan og iba ug mo'y hinungdan nga ang tanang tawo hugaw sa tubangan sa Dios kay makasasala higala kumigson ug ang nakahinlo nini kung ikaw mituo sa dugo ni Kristo Jesus nga giula dito sa cross mao ang iyang hamili nga dugo. Only the blood of Jesus Christ can cleanse our sin. Maura gyud nakahinlo sa atong sala og nahinluan pinagi sa atong pagtuo sa iyang gibuhat dito sa krus nga maoy makahinlo sa atong mga sala. Muna nga sama nga si Kristo na higugma sa iglesia kita na mga tao nga nituo sa gugma sa Dios. Mga tao nga nahugasan sa iyang hamili nga dugo. Og maunang tinuod nga iglesia. Ha? Kung muangkon ka nga iglesia ka, unya di ka kasiguro langit paingon, dili ka tinuod nga iglesia. Iglesia lang ka nga gitukod sa tao. Pero higala og mga igsoon, ang tinuod nga iglesia, mga tao nga giluwas sa Dios, nakasiguro langit paingon. Gitawag siya Christian. Magingon ita Christian, Christ within the heart. Naa si Kristo sa kasing-kasing. Higala ko og mga igsoon. Unya malipayon ni sa pagkinabuhi nga malipayon diha sa pagpangalagad sa Ginoo nagapangalagad nga may kalipay nga naman adunay kasiguruhan nga langit paingon 100%. There is joy in the heart of a Christian. Why? Because 100% going to heaven. Higala ko migson. That is real Christian. Mo na higala ko migson, kita nga mga Kristohanon gisugo sa pulong sa Dios. Kita nga mga bana gisugo sa pulong sa Dios. Kaya pulong sa Dios maoy giya nga balaan aron kita magalakaw sa matarong nga dalan. Ang mga bana gisugo, no? Kaya sa gingon ko na sa maghinugugmahin, musangpot magina sa pagsabot nga magminyo. Ang lalaki ginganlan og bana, ang asawa ang babae ginganlan og asawa. No? So dinhi atong giisgutan ang gitawag sa role sa asawa, asabana. Ingon nga nahigugma. No? So tungod kay nahigugma man, mao man ganing nagminyo, tungod sa gugma, giignan sa pulong sa Dios, mga bana, higugmaan ninyo pag-ayo ang inyong asawa. No? So ato ipamalandungan atong una, basin gihigugma nato kay mimis kay ignaw. Musugot kita sa dili, igala kumigson. Bisan unsaon ang tao nagnusnos para magpagwapa para sa atua nga mga bana. Ang asawa mangunot gyud na ang naong parehas ato. Na kung imong gihigugma kay gitawag siya ga mimis kay ignaw. Wala na imong gugma. Ha? O nahigugma ka kay perting humuta. Na musugot kag sa dili sumala sa itong pamalandungan, moabot ang panahon nga mag-perfume na sa resulta sa inyong pagminalay. Manimaw na ng ansong. Ihi sa bata.
Na kung gigugma nimo siya kay gitawag siya uga humot kay siya, mawala imong gugma kung muna. Higala ko mingson, ang gugma masinabtanon, ang gugma maluluyon, ang gugma mapailobon. So muna higala ko og mga igsoon, ingon nga nahigugma, ang bana gisugo una nga maghigugma pag-ayo sa iyang sawa, sama sa paghigugma niya sa iyang kaugalingong lawas. Kay wala gyud tao nga naggadumot sa iyang lawas kun dili nag-atiman hinuon ini, nagpakaon og nag-aldima sa iyang lawas. Mo nang higugmaon nato nga atong kapika sa kinabuhi, higala kong magsoon. No? Ingon nga nahigugma, aron mahimo kitang maayo nga panag-ignan, higala kong magsoon, follow Christ in love. Ha? Atong sundon ang gugma ni Kristo Jesus. Nga gaghigugma siya sa wala pagtagad ka nato nga makasasala. Nisabot siya. Og mo hinungdan nga nagkaroon tag relasyon diha sa Ginoo kay midawata mituo sa gugma. Og mauna sab sa babae og lalaki nga bisan unsaon og pagpadayag sa usa ka lalaki ngadto sa iyang gihigugma ngadto sa iyang sa babae nga iyang gihigugma. Kundi na mo dawat sa gugma, higala kung migsoon, wala gyapon ay kapuslanan. Kung ang babae nga gipadayagan sa gugma, dili mo dawat sa gugma sa usa ka lalaki. Mausap na des Ginoo. Kung dili ka mo dawat sa gugma sa Ginoo, di gyud mo magkaroon og relasyon diha sa Ginoo. Busa ingon nga tinuod nga nagtuo atong dawaton ang gugma sa Ginoo, nga mauni ang makaluwas ka nato. Kay mauning may balita nga kita makasasala gipakamatyan sa Dios. Higala ko migsoon. Napadayon ta, no? Higala ko og mga igsoon aron nga maayo og higala ko migsoon ingon nga nahigugma kita pag-ayo sa atong asawa. Follow Christ in love. And higala ko migsoon, don't allow others to deceive you. Ayaw tuguti, ikaw nga bana, nga gitawag siya ga linglahon ka sa uban. Nga mawala ang imong paigugma sa imong kapikas kinabuhi. Kaya si Satanas, grabe kay manglingla. Gamiton niya ang mga uban nga mga kabayinan. Unya minyo na ka, busa nga kinahanglan, giingon pulusigin siya, gitawag siya uga, kanta nga, guard your heart, guard your heart. Butangin ang security, mo kasi kay guardman, bitaw. Higala ko, Minson. Ang pingin ay mo kasi nga dili patakag higugma, ganana kay hinigugma, nga mao imong asawa. Ingon pa sa uban, usaon mo guniya kung kasing-kasing, pataka malaghigugma. No! Muna ngayon nga sa kanta, guard your heart. Kaya ang kasing-kasing, malambungon sa tanang butang. Nahigugma ka, nahigugma na kay asawa, nahigugma na sa kaglain. Dili na mao, higala ko og mga ison sa kahanginan na namati karon. No? So follow Christ in love. And don't allow others to deceive you. Higala ko og mga igsoon. Unya, seek God's will and do it. Malayo gyud ka sa mga tentasyon. Pangitaon nimo ang kabubuton sa Ginoo, unya buhata. Ug ang pabubuton sa Ginoo, higala ko migsoon, ikaw ug ako nga bana, higugmaon pag-ayo ang asawa tungod sanglit nga si Kristo. Nahigugma usab sa pangasuunon nga mao kita, nga mao ang iglesia, higala kong maigsoon. No? So may ingon mo nga ay nagwalin sa pastor sa ihang relihiyon, no? Dili biya na relihiyon ng iglesia. Nga gingon din sa balaan kasulatan, kita na nga gihinluan sa Dios sa iyang hamili nga dugo. Higala kong maigsoon.
Supo sa higala kumigsoon kita nga mga bana, higugmaon na to pag-ayo nga itong asawa. No? Follow Christ in love. Don't allow others to deceive you. And seek God's will and do it. Higala kumigsoon. No? And be thankful for all things. Ikaw, higala kumigsoon, nagpasalamat na baka nga na kay asawa? Wala pa tingali, no? Dapat kitang mga bana, magpasalamat nga gitagaan kita sa Ginoo ug asawa. Nga atong higugmaon. No? Nga Dios pulos Ginoo, higugmaan ninyo pag-ayo ang inyong asawa. Supusa, higala ko og mga igsoon, higugmaon nato pag-ayo ang atong asawa sanglit si Kristo na higugmaman sa iyang pangasuunon nga mao kita. Supusa, don't allow others to deceive you. And follow Christ's love. Seek God's will and do it. Higala ko migsoon. And be thankful. Kinahanglan nga mapasalamaton ta. Sa magsakit ang atong kapikas kinabuhi, higala ko migsoon, ayaw pagingon nga, kung naay mga trabaho diya sa balay, nga babae ra na. Tinabanga ta karon. Dagan nga mga babae karon nga gapanarbaho na kay mutabang sa bana. Higala ko migsoon. Supusa, higugmaon nato pag-ayo ang atong asawa, ingon nga si Kristo na higugma kanato nga iyang pangasawanan. Ambot pasabot niya na higala ko migsoon, makikuban na tas Ginoo hangtod sa hangtod pa. No? Mabitaw na ang kung aton nang gipangasawa ang usa ka babae, ato na gina siyang makauban sa usa ka panimalay. Sumuna higala ko migsoon. Muna nga dili na to ipaira lang gitawag sa hari ug reyna. Kay kan sa magminyo na ang stage niya na higala ko migsoon, hari ug reyna na. Primero, ang stage, prinsipi o prinsesa, munang labihan kami nga, di makita. Unya sa panahon nga, nagminyo na, hari ug reyna na. Pero higala ko migsoon, ang worst kayo, gitawag sa higala ko migsoon, og dili lang kay prinsipi o prinsesa, ang stage, munang mingaw kay sa nga tanan, di makita. Nya mag-istorya, hantod pa magbuntag. Mingo na lang ang mamagpapanga, uy, gabi ina, gabuklan na lang banig sa tubang, hindi mo ginmuli ang lalaki. Tayo, tungod sa gugma. Ano ba? Bisag balik-balik ang istorya ng burag lami kay paminaw. Ang stage niya na, gitawag siya prinsipyo prinsesa. Sunod, hari ug reyna na. Muna nga kung suko ang isa, suko po ng isa, kasi ang hari. No? Muna nga higalag migso na itong hisgutan nga ang hari, nangingon siya nga akong king sa balay. Daw ba kay isog magkayong asawa. Gitawag ko siya, tulumi! Bartolome! Ingka, pare kay, ikaw ang king sa inyong balay. Asiya man po ng alas. Ang uban sa nanabi nga, asiya leon. Ako'y leon sa balay. Isog yung leon. Pero rin napalakan man sa asawa nga nanawag ang perting isuga. Hingon dayon nga, nga, ingkapri kay ikaw leon. Aw, mao man ay tag-iyas leon. Sa higala og mga igsoon, ang gugma masinabtanon, ang gugma maluluyon, ang gugma mapailogon. No? So, kung nagbalaktian ang atong kapikas kinabuhi o ka nasuko, atong sabton. Anda magparaya ang gugma. Andam bot pasabot, andam sakripisyo, sanglit sa Kristo ni sakripisyo para sa ato. Iyat ang gisakripisyuhan, higala ko og mga igsoon dito sa krus. Luyo sa atong pagmakasasala kay gihigugma kita niya pag-ayo. Muna ingon sa pulos Ginoo, kaya Dios nagpasundayan sa labing gugma nga ni kanato, nga samtang makasasala pa kita si Kristo nagpakamatay alang kanato, gidupan ta niya dito sa krus. Sa wala pagtagad nga kita, wala magtagad kaniya. Pero iyang gipasundayag ang gugma niya nga ni kanato. Mao na ang gugma. Kaya ang gugma masinabtanon, ang gugma maluluyon. Ang gugma mapailobon. Kung nasuko kasi makapikas kinabuhi, pailob lang. No? So kagapon nga adlaw kami ni Ma'am ga
naami giirguhan nga usa ka butang. Makatabang sa among biyahe tungod kay higala kong migsoon, puno man lagi kayo niya, di gid siya musugot nga dadon ang karga nga para sa mission, no? Mission to siya. Munang Bible study na gahapon. Uniunom ka pamilya, kundi ko masayo. So ang kakahitabo, igalag na pa yung mga ulitaw ng mga bata. So nanging ulitaw ito, no? So ang nagkakahitabo, igalag kong maigsoon, di niya to gusto kay maglisod ko sa pagliko. Na ako kay gusto gid sa kong dadon kay may isara. Di natandog ang garbo sa usa. Pero mo ni dumdumi. Oga ako ni surrender na lang ko kay katabang man pud sa mo nga di mi unsa sa dalan kay nagmotora. Higala ko migson. Og ang iyang katuyuan tsada kaayo. Pero kung di gid ka lagi mo sabot, ikaw lalaki kay pairal gid nimo kay lalaki ka. Di ka sakripisyo sa imong garbos kinabuhi. Higala ko migson, mong yun lang magbikil. Busa ang gugma anda mo sakripisyo. Anda mo paubos sa iyang kagalingon. Higala ko migson. Mo ka na higala ko migson. So busa ingon nga nahigugma, andam tang mo sabot, mo pailog, mo sakripisyo. Ang Ginoo higala ko migson, higugma kanato sa walay kondisyon. Unconditional. Unya ang gugma sa Ginoo dili kay unconditional, kundi unmiserable. Ngam kung mahigugma siya, kung mutuo ta sa iyang gugma, ingos po sa Ginoo dili na gayud sila malaglag. Og wala na makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Gikuptan pag-ayaw sa Ginoo tungod sa iyang pagmahal o pagpangga kanato. Kita nga mituo sa gugma sa Ginoo. Mao nang gugma sa Ginoo igala kung migsuon unconditional. Mo nang gitawag siya wonderful love. Igala kung migsuon unmeasurable, dili masukod. Ingon pa sa kanta, masukod na to ang gilad mon sa dagat, ug ang gilayon sa kabituunan. Apan ang gugma sa Dios dili matugkad, halalom ug hatas di masaysay. Mao ka na igala kong mga igsoon. Busa igala kong mga igsoon, o ang gugmas Ginoo gitawag siya unmeasurable, unmiserable, dili miserable kung siya mahigugma nato. Ang atong kinabuhi magkahatag karuhay, kay nga naman dadon man tanan sa iyang gingharian. Di man ta niya ibanlo dito sa linaw nga kalayo. Hinon gihawas kita niya dito. Og unmiserable, and gitawag sa igala kung uncomfortable. Di ika-compare ni Pasan Kinsa nga nahigugma ibabaw sa kalibutan. Mo nang gugmas Ginoo. Og mo na igala kumingson, kaya ang gugmas Ginoo nindot mangyud kaayo, hinaot nga sa nahigugma kita sa atong asawa, dili mahimong miserable ang kinabuhi sa atong asawa. Mo na igala kumingson. Dili man sala nga himuon natong reyna sa atong panimalaya nga atong asawa. Dili kahimo na itong helper. Excuse. Higala kong maigsoon, no? Atong higugmaon pagayo ang atong asawa. Ingon nga gigugma kita nga pangasaunon sa Ginoo. Higala kong maigsoon. So muna higala kong maigsoon og kining mga asawa usab. Gingon sa pulong sa Dios dinhi nata sa mga asawa. Ato ra matong gi-review ang sabana. Nga diin ingon sa pulong sa Ginoo nga mga asawa magpasakop nga masinugtanon sa inyong mga bana. Diha sa Ginoo. Usa ka asawa higala kong maigsoon nga tudluan lagi nako sa values, daghan man ni sila. Unya ingon sa usa ka asawa, bisan lugar og palahubog pastor, ato gyapong respetuhan atong bana, atong tahoron. Oh, siyempre, ingon nga bana, ayaw respetuhi ang iyang pagkapalahubog. Ang
ang pagkabana. Grabe kay katapulan, pastor. Nagsige lang gubog-gubog. Ako lagi panglabada na lang kay para nga makakaon ng akong pamilya. Kaya di naman siya ganahan mo trabaho para sa pamilya. Kubasin doon na kay kapakyasan na. Kay wala kay respeto sa imong bana. Balik niya. Bisan lugar lagi pastor o palahubog. Yes, ala nimo kay nangasawa naman na kaana ang palahubog. Ibalo magi kaana. Busa mga babae kon maminyo mo, pay pagitaan ninyo ang mahadlokon diya sa Ginoo. Ayaw ng mga palahubog. Kay mong pansimbag niya na. May ganito siya kay wala man himong pansimbag. Pero siya ang nagantos sa panginabuhi. Pero yung testing o tuwa na ganin siya sa iyang barkada, kuhaa. Ininit tubig. Ayaw sad sila bi. Sa pasuay, no? Imo trapuhan. Kay imo siyang respetuhan. Kay imo ng bana. Bisag hubog na, bana ni mo na. Respetuhi nga imo ang bana. Tahura sa ingon ng imong bana. Dili ang iyang pagkapalahubog. Alidong. Adto sa balay, paimna dayon o ininit tubig nga. Aka na siya, sabaw ba sa ayaw na pahuwi ha. Sabaw sa gitawag siya o ining kalamunggay. Mawasa na. Niya mo pag yung trapuhan sa igo-igo lang maantos nga kainit des iyang naong. Maulian na siya. Di ba matingalan na lang ka ana nga hagas na lang siya kabuutan. Perminti hagid buhata. O gang naitabo igala kumingson sa pag-abot sa Disyembre nagpasalamat siya. Kayang gi-apply ang pulong sa Ginoo, itahod siya siyang bana isip bana dili ang pagkapalahubog. Ingon niya, Pastor, salamat kaayo. Kay karon nga akong bana, mao detong tapulan kaayo. Kay wala mo ko respeto sa iya ha. Kay tagaw-tawan man ako. Nauna paspas kayo ratatat ang asawa. Pero ingnan ako siya kuhaa daw ali dong. At ito sa balay, paimnon nimo din sa sabaw nga init o imo din trapuhan sa labakara nga igo-igo lang maantos ang kainit. No? O ingon niya, salamat kaayo, Pastor. Kaya tinuod yun ang imong gitudlo. Karon pas atong una manglabada ko kay aron makakaon. Pero karon pastor manglabada na lang ko para nga mahinlo nga among sulubon sa pamilya. Kay kugihan na kaayo manarbaho ang akong bana. Mo na igala ko migson. Ang buluhaton sa asawa magrespeto sa iyang bana isip iyang bana. Ug mo na igala ko migson take note nga ang ulo sa panimalay ang asawa. I mean ang bana. Na kung ka na ikaw asawa, ikaw ang hawd diha, kay ikaw ang gitawag sa magdesisyon, ikaw na ang ulo. Og take note, tigala kumigson, maglakaw-lakaw gani sa dalan nga doy ulo mahadlok yun ka ana, nga naman monster man na. Sama nga ang pamilya, nga ang bana mo tay ulo niya mag-ulo pud ang asawa, monster na igala kumigson, kalisangan na nga pamilya. Ayaw anak ang pamilya agoy, di ka magminyon na. Wala ra maging nada ang papag mama anak. Puro mga haod. Muna igalang kumigsoon. Busa, ingon nga asawa, magpasakop nga sinugtanon sa bana. Ingon nga iglesia nagpailalom diya kang Kristo. Kasi Kristo man ang ulo, sanglit ang bana maupod ang ulo. Ang bana mo'y ulo, sanglit si Kristo mo'y ulo sa asawa. Nga mao ang iglesia, iyang pangasaunon. So muna igala kumison mga asawa atong respetuhan ang atong bana. Kay usahay na ay mga asawa nga nakaminyo o mga bana nga igo-igo lang ang taon ang kahibalo. Pero hinumdumi nga wala na siya nag-agad sa kahibalo. Kung dili nag-agad na sa inyong posisyon, ikaw nga asawa, kinahanglan mo tahod sa imong bana. Kay mao nay gusto sa Ginoo. O ikaw usab bana kinahanglan mahigugma pag-ayo sa imong asawa. Mao ka na igala kong mga igsoon. Busa kung ikaw dalaga karon, ug ulitaw, kung mangulitaw ka, sagingon ko na, ayaw pag ulitaw kung wala ka mahigugma.
Kaya imo ganin ang gipangulitawan, naa sa imong unang kasing-kasing, nga imo ginang dadon sa artal sa kaminyoon, o imo nang ikauban. Ayaw dula-dulai. Ikaw sa babae, kung ikaw, kining gitawag siya gipangulitawan sa usa ka lalaki, ayaw sugot kung wala kay gugma. Kay mao man ginay mulig-on sa pagminahalay, sa pagtipon, ang gugma. Kaya ang gugma masinabtanon, ang gugma maluluyon, ang gugma mapailubon. Higala ko og mga igsoon, andam sakripisyo. Ayaw dulay ang gugma sa usa ka tawo. Ayaw sugta kung wala kay gugma, pero kung na kay gugma, huna-hunaa nga di ka mag sakripisyo. Pero hinuon ang gugma may nantuson man. Pero higala ko og mga igsoon, busa kung ikaw lalaki nga ulitaw pa karon, kung mangulitaw ka siguro agyod nga imo nang ginuuna nga kaning bayhana akong dadon sa artal sa kaminyon ug mag-uban kay mi hantod sangtot ug kamatayon lay utlanan niana. Og ikaw sad babae kon musugot ka huna-hunaa nga ako ning sugton kay ako gining buot makauban sa kinabuhi, higala kong migsoon. Ha? Kaya na atay responsibilidad sa giyon ko natong miyagi, dili, higala ko minsan, dili, ang pagsulod sa kaminyon, mao ang pagsugod sa kalipay nga walay puro kalipay, dili. Kining siyang kaminyon, higala ko minsan, sa amanis pagkaon nga gikinahanglan nato nga mukaon gyud. Pero doon ay panahon nga mukaon ta, nga init kayo, nga gusto na to iluwa, pero di gyud na to iluwa aron mabusog ta. Ingon ana, ang kaminyoon, higala kong may soon. Bisag init imog yung lamyon, kaya imong agwantahon. Kaya ang gugma may nantuson man. Higala kong may soon. No? Sumuna nga kinanglan nga mga asawa, balik ta, magpasakop, may sanugtanon sa iyang bana. Ingon nga siya po nahigugma sa ihang bana. Ug salamat ko kagahapon kay nipaubos ko sa akong kagalingon. O nga ako sang si Ma'am Eileen po na nagpaibos po sa iyang kagalingon. Og nahusay min duha. Ingon na igala ko migson. Kay ang gugma mapinubsanon. Kung imo paira lang garbo, mao nang uban. Wala ray sa kabulan, gabulat na. Di na mao ang gugma. Kaya ang gugma di mapasigarbuhon. Ang gugma maluluyon, ang gugma masinabtanon, ang gugma mapailupon. Og ang gugma higala ko migsoon mamunga ni. Og ang stage ni igbunga ni ini higala ko migsoon. Ang stage niya na primero ang stage sa magminahalay, gitawag siya og prinsipe o prinsesa, munang mingaw kay kun di makita sa isa ka bulan o isa ka adlaw. Grabe gyud ka mingaw. Og pagminyo na hari ug reyna na. Hinaut nga ato ni mo overcome. Og sunod, higala ko migsoon, iring og iro na ang stage. Nga naman, pag sakit sa anak, kung saan naitabo niya na, pag uli sa bana, muusig din ang bana. Unsa man ang bata? O niya dayon kay iring man lagi ang asawa, musik mat nga! Halos na mga amras. May man ka kay isa rin mo trabaho. O isa'y trabaho, pero bugat, pero ang babae, gaan. Pero perting kapuya kay daghan kayo buhat sa balay. Balik-balik lang mo na yung kwatong miyagi. Atong tabangan ang atong asawa di sa itong panimalay. Dili kami nguntag buhat ra nas babae. No, tinabanga takaron. Igala ko migson. Og mamunga na, igbuunga niya na, mauday ng iring og iro na. Kay isig tulod na dayon o unsa baghaang may tabo sa bata, isig basula na. Usig ang isa, sikmat po ang isa. Kamras po ang isa. Mao na igala ko migson, pero ato na i-overcome. Huna-huna nga nagkaroon ka mo o nga bunga sa pagminhalay, maong ang bata. O dili unta iring og iro. Dapat mosamot pa unta inyong gugma, kaya nga naman nagbunga na kini og mao nang bata. Igala ko migson. Og ang mga anak, kinahanglan nga ilang tahuron ang ilang mga ginikanan. Karon sa module ba? Ingon ang mga bata, ang lisura kayong module pagtubag, oy. Ingon sa usa ka istorya nga, unya, dili lagi nalisod ang pagtubag sa module, sayon ramang gani pagtubag niyo sa inyong ginikanan.
Mga bata, igugmaan ninyo ang inyong ginikanan isip, ginikanan. Tahuran ninyo. Kay kamo ang bunga sa pagminahalay. Mao ka na higala ko og mga igsoon. Sa gamay pa kita, gimuskitiruhan kita, aron di kita lamukon. Og langaon. Unya, ikadako nato, ato na ba dahil tubag-tubagon ang atong ginikanan? Busa atong tahuron ang atong ginikanan. Isip atong ginikanan, mga bata, mga anak. Bisan ikaw, minyo na anak, ipakita ang imong pagmahal sa imong mamag papa. Ma, I love you ma. I love you papa. Dili kay subo pa maladungon ayha na mo gawas ang I love you sa gimuskituruan ng tabla. Moingon na dayon nga, ma, mangahas ko sa pag-ingon ini sa buhay pagka wala gyud ko makaingon ini. Pero karon ma, mangahas gyud ko pag-ingon I love you. Huy, pagmata, wala na na. Gimuskituruan na nagtabla, di na nakadungog. Busa kitang mga anak nga naapay ginikanan, ipapil na to nga mahal kay kita palangga sa atong mga magpapa. Usahay subo pamalandongon ang kusog kayong tubag-tubagon ang mama. Huy, higala og maigsoon, ikaw o kita nga mga anak kay anak man sad ako. Imong mama nagantos kanimo diha sa iyang tiyan. Siyam kabulan nga grabe ang taong piad-piad perting bugata nimo. Unya sa pagkagawas na nimo na dako na ka, tubag-tubagon lang nimo imong mama. Ayaw tubag-tubaga higala kung may son. No mo ni ang resulta sa gugma, dong Jerome, hapit na ta. Mo ni ang resulta sa gugma. Busa karon ni gala kung may son, ingon nga nahigugma. Igala kung may son, andam tang mo sabot, andam tang mo pailog. O kita nga mga anak nga nahigugma sa atong mama o papa kay bunga matas pagminalay atong ibugmaon atong mama ug papa. Dili na to tubag-tubagon higala ko og maison. I love you mama ug I love you papa. Hinaut nga ato nang i-apply sa atong kinabuhi ug kay mao kana ang gugma. Higala ko og mga igsoon. So higala ko igsoon, latangin niyo ang sunod. Nga pamaladungan na to, knowing God. Ha? Atangi. Kay mao na atong nganong kinahanglan kitang makahibalo kinsa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Okay, karon ato kita sa pagpamati sa mensahe sa awit kay gamay na lang ang oras. Sabayan din nato sa gitawag sa higala kumigsoon og pagampo. Aron matipid ang atong oras. Dalaygon og labing kamhanan ng mga Dios. Ginoo nga nasa langit. Salamat kaayo sa imong pulong. Ngamong gihisgutan karon. Bahin ini nga bulan nga diin kami nagsaulog sa gitawag siya og Hearts Day. Ang paghigugma. Ingon nga nahigugma ang babae ug lalaki mo sangpot mangyud nga magsabot nga magminyo. Unya kung magminyo na aduna nay asawa, aduna nay bana. Ug mo resulta usab kini sa bunga sa pagminahalay nga mao ang mga anak. Ginoo, ikaw magatabang ka namo, imo nga mahimong katunamong giya nga balaan. Ingon nga pamilya. Aron kami magalakaw sa matarong nga dalan. Ug ang pamilya, kung Ginoo nga ikaw mahimuot, kaya ikaw concern kaayo sa pamilya. Sama kang Nui, nga ang pamilya ni Nui imong giampingan. Kung mao nga gisugo nimo si Nui, magbuhat ka aron mas safety ang iyang pamilya. Busa Ginoo nini nga mong pagtuon bahin sa gugma. Nagkaroon kami pamilya, ikaw magapanalangin Ginoo. O padayon ikaw panalangin sa mong pulong nga malanog sa kakinan. Aron dili mong sayang o balik sa imong presensya. Gitugyan ug yampo o gihangop salamat ng tanan diha lamang kanang Ginoo. Naglamang sa Kristo nga among luluwas. Amen.
Higala kong mga igsoon, kini si Pastor Ginny Limbag nakikuban kaninyo sa tulumanon. Ang pulong sa Dios gituyo kini pagmugna sa tanan mga Kristiyanon sa Fundamental Baptist Church diri sa Bukidnon North Gospel Team aron tanang tao masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nag-ampi pagayo kana. Otron ko mayong buntag kaninyong tanan kini si Pastor Ginny Limbag mingon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Padayon ta pamati sa mensahe sa awit kay napay pila ka gitawag sa minutes. Seconds.